Kalibutan kundiaan, Si Kristo mo'y mabatunan. gawas niya tanang butang, basiyo o kakawangan, o pagkadato ni Kristo, Magtagpasin ang hanglan mo. Katamis niya kamaayo. Labaw sa di binuha mo. kung si Kristo madawat mo, utang butang wanay gusto, kay siya ragi kinanglan mo, magtagtos kasing mo, o pagkadato ni Kristo, magtagtos kinahanglan mo. Katapis niya Kamaayo, labaw sa di kinuha mo, kalibutan bisan dako, kamay ang kasing-kasing mo. kalibutan